Bueno, manghigala magkasama. Ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Litoy. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Litoy. Usahay ba kini sobra ta kabuotan o wa taon kay libong taon? Usahay makalagot ba kay ang muhatag yung problema mao mismo ang imong kaugalingong asawa? Kung ngano nino inaniyon ako pagsugod samtang naginuminom is duha ka Pedro, Peter Dios ug Peter Pungasi Largastar. Naata tos Father Peter Monteron, Father Peter Monteron, wa man mo arre larga. Aroy, aray, aroy, darling na unsa ka ba? Aroy, aray, aroy, may der nga no nga na nagpaka. Hani sultihi ako, nga no ba nga nang bago, ang kinsilo mo sa karinyo. Kani ato may hangop, may pataban nga halo, may gitik-gitik man nga magilot. Nga no ba intang karon, may sangpa man hinoon, may kauras, may hulit akong naangkon. Aroy! Aray! Aroy! Wa ka ba intaoy kalooy? Aroy! Aray! Aroy! Pantokra nga nagmangtas ka. Aroy! Aray! Aroy! Mintras tanto ang panahon taka. Sabay na kaon mo, darling nga pinangga ko, nga nung gusto ka gilaw nga mangga. Ang nakaapanraba kay ando mo ako sa kapayas in town mas pasaka. Ayaw tinonto inday kundi ko kaagwanta, iulita unya kasi mong nanay. Aroy! Aray! Aroy! Bastang paita ba din mong maglihider? Saan naman ka? Darling, hapit na ko mo surrender. Eh, lingaw sa taning katagan-tatawan. Ay, porbida. O, pre. Si paring Bino, siya man ang nadungan eh. Iya, no, iya. Ay, porbida. Muinom bagyo ni taon niya. Gusto ko na ba taon kayo na muinom? Taguin ang botilya, pre. Taguin ang botilya sa Fighter 50. Kaya ito nga borra na niya. Asa man ako ni ibutang? Wa mo ni abli. Ibutang dito, sur ka. Ibutang dito. Bida, maror man ito, hana. Suka ni mainom. Nya, istorya rin tampo. Bida. Di gani ka maong mo. Ambot, bisag ayos na lang. Andahan ito, hana. Pre, nana. Nana, budong na din eh. Ay, sabahang nag-inom ta. Murag, gikan na lang nanagat, pre. Ambot lang ka. Hilom na. Nana, padong na. Pre! Oy, pre! Pinok! Ikaw na, pre! Oh, ako rin pre, oy. Huwag kailan sa kong inaktan, pre. Nga, murag pinag-James Bond man eh. Yatis. Mura ka sin ko ni Ray, bitaw. Lagpot-lagpot, ibutil. Ay, no, mo, pre. Oh, timing di kayo pag-arena ko, pre. Wah, pre, jaming-jaming rin si Peter Rockstar. Nakatakanta rin pre, ay. Okay, si Peter Dios. Uy, mauba. Sayang, abay na kong nag-inom mo da. Wah, pre, ay. Narabat ako yung dakong lukos da. Ha? Unya, kugita. Lami kayo ni para sumsuman ta na. Unsa? Bida, no? Ay, ba, nagdari kang nukos ko kita, pre? Hala. Uy, kalami ko na ng isugba. May sumsuman. Kanay, kanindot, ani. Sumsuman ta din na ito. Wa man di mo mag-inom day. Abay na kung nag-inom mo kay. Para sumsuman ta din. Ikaw ba, kuuton ko niya mong lobot, be? Ikaw ba, kamabaw sa imong lobot? Dali, kay ka kumidya. Pre, kuha ito nito kung sa kamumpir ka!
Inom ta kay das mo pindog. Ako lang kaya ito ko. Abi na ko, guay inom ron. Ano, gusto Bida ko utong itlog. Naunsang taon kay mingon kang wa nga naa magyud naunsang. Naoy! Sa ato ba? Inom ni Tani ron. Oo, yung sabi na pre. Dala rin dakong kahon. Dakong kahon tong usa ka kahong beer. Dala rin. Gana. Birkol! Birkol! Wow, bawa ano eh. Ano kayo? Okay, paduong na hapit ang birkol. Hapit na. Bawa ni. Abli na yun, be. Abli na yun. Kaya mo ito sunadan para sa sugbaon. Abli! Ano unsa mga primidok? Ingno di ka. Kung mo ingon kali ko gwa. Na, ana! Abli! Dia ang persugba. Asa man? Dali. Abi, ato silawan ng nonon day. Sige, inunsa. Ano unsa? Kami pa inom na yun. Nawawi. Nawa. Bugno kina gikan sa rep. Sa ako nagingon nimo pre. Mo ingon gani ko kwa na gyud. Matay. Abi Ayun na ko wag yung tayo inom ro na. Oo, nurot naman di mo ba ka botilya taon nga beer. Asa ko gitang lukos pre? Asawan. Asa? Mundayon ka mag-ingon ko, pre. Oh, sa'yo ako mingon ha? Sa'yo ako mingon? Noon sabi ka, pre. Ha? Mingon gani ko ka na, ha? Ha? Kung mingon gani ko nga na, wag yun na. Kigol sa itoy ni mo, bida. Kidort ba ni mo, oy? Di ba? Bro, kidort dili. Pakakidor pa sa mo inong sa magkawi. Wa di kay klaro pre bino. Pusa ko pa kabutil ang beer. Ha? Ugban na ito diwason. Pusa na. Pre. Pusa na. Mag-inom ba man ka, pre? Morbida. Napakilakaw, pre. Mayo noon. Na ako'y lakaw. Tiwason ta na. Ay, tao niya na naaligi ko'y lakaw. Mao gani, pre. Daan mo kang maingon nga, basta naaga ni, wag yun na. Unya, naaga kay lakaw. Sa ato pa, wag yun na. Kidort biyali. Pre! Wag yung kailangan na niya akong kumpare nga grabiham inom. Kabaog yung ngitang lusot. Nahurot yung sa kao tao na mo. Nyaway sum. O niya? Nag-inom na mo ganina, Dong? Kami armang datos pare rockstar bro na kalit mo tungas Kasi kauban mo? pare rockstar. Kuya, wala nga na niya, no? Peter rockstar pare decides adios. Kana, this is ayos na tadi. Kalit mo tungas prebino kay. Mga marukoy kinis prebino kay. Nga naman da, Dong? Nailan ko sa kagawang marukoy yung kayo. Ingon siya nga, da ako siya nukos na dakong kugita. Oh. Para ko sumsum. Biruwa mo na, kanakang ilad lang eh. Oh. Ay, sige lang, Dong. Oy, anak, manggid na. Dini sa kalibutan, duhara manggid ka klase sa tao ang naa dinhi. Ha? Usam na de. Ang mangingilad o ang ilarunon. What a mercy! Recorded by X Thunder Gaming. RMN. Time sa argoday, Linda. Kibaw ba ka say meaning ana sa Spanish anang Linda? Unsa man? Cute. Wow, it's me. It's me that you're looking for. Ay, bali, wa kong lipay ni mo. Tinuon sa na. Sa way Bagay. Linda. Ha? Ako, pagtuon mo na ako, ilaro nun to. Ha? Kay dili di ay. Nga nagpailad man ka, be. Dili maguday. Yung ani mo rin mga tabo. Kana si Parabinok ba? Basta doon na inom. Mauli ko sukeng bulala tao na mo. Nya. Unya, mura ba tao ikatampo na O antong rag istorya. Unya ang istorya, balik-balik ra. Mao to nga pagkita mo gadong, amo gitaguan galdaling beer down. Para ingnon nga, wa mi mag-inom. Nya ningon man siya nga, wa rin mo miinom. Papers to doon. Dar mo kong lukos taon kong gita dakor. Ilang bigit yung sumsum. Nya. Mo to nga ako giing na taon si Peter Rockstar nga. Dari kag nukos pre. Pastilan. Wag ko kibara. Peter Rockstar. Amandam dia. O nya ako sa giing nanday. Mo ingon gani ko gwa pre binok. Nakaagyo na. Mao to kay no yun mi. Sus pagpangitan ko siyang nukos ko kita. Miingon sa kanan pre. Mo ingon sa kani ko na. Wag yun na. Waki mercy, pik-pik ang ilong, be. Pak. Linda. Ay. Linda. Cute Mo na, agad niya. nailad ka. Nailad ko. Pero sa lakto sa pagkaistorya, ikaw gid di ay maoy unang nangilad. Mura mag-dual citizen litoy. Ano ba? Ilarunon ka, nya at the same time mangingilad pag yun. Mao gid na litoy oy, nagpailad man ka, unya ikaw dai may unang nangilad. So, dual citizen ang imo. Dog na tayo. Naturo ta. Kapatagamay din. Ay! Paong karon. Mao
Mao na ako asawa, maglibog ta. Asa yung ganyan si Pustan, ako ba o ato siya mulaban sa uban? Mulaban yun siya sa kahani siyang bana taon kay imbis mulaban na to, mura may noog iduot mayo. Kanya? O, sa man litoy, dugay pa tong asawa ni mo. Ano na to ron eh, watuwat lang, dali naman to. Ay, pagkalaga na sa ng babayhan na, we. Wata lang sa nay. Dali, tuhog lang sa diya ba? Sura man to si Sibay. Pahuwer sa karkadiyo diyan ay. Ha? Kay duty lang sa ako, gabi naman. Ha? Pag gabi mo ko duty, pahuway lang sa. Ako, pahuway lang sa ko. Matugos kwarto na eh. Wato lang na ako. Sige, pahuway sa ko kadiyo tayo ha. Sige. Ay, makada, baka ko aning akong tuyo, ani ron. Maayo man to si Linda nga may akong pakigsultihan, kay di ko magpangikog. Kay silitoy akong sultihan, murag lahi ra gyud. Mura akong magpanaga na. Mayo! Oh, Mayo! na may tao, kisa man karon. Mayo! Tugra ba to silitoy da? Mayo! Oh, kadiyot! Mayo, ma'am! Mayo, adlaw! Oh, si Ato. Tagadiin ko, ma'am! Ha? Tagadiin ko! Ang butang nimo. Nganong ariman ka mangutanan nako? Unsa silingan ta? Tagadiin man ko! Ang boat nimo. Nganong ako may mong pangutanon? Awa man ko kay baog tagadiin ka. Wa ka magani may bao ako na ba? Ako ba, kolektor ko sa diin lending company? Oh, ha? Oo. Ma'am ka na yung bahay ni Linda. Ikaw si Linda, ma'am? Dili, Okay, sari ka? siglinda ko. Ikaw lagi si Linda. Linda, katong nangutang sa amo ba? Nangutang kag 20 mil. Uy, dong, hoy. Pagtarong ha, pagtarong dong ha. Ikaw mo ka si Linda. Di lagi, Kinsa mo giday ka? ato siglinda. Libog mo ka na mo, mamay. Kuanggol mo Ikaw lagi. Kailo da. Aray! Wait, maningira ko yung mamuspos mo nga. Ikihata mo sa barangay, ha? Ikihata mo! Hello. Atagay! Usara man niya, ay! Hanggaw ka man ka. Ginan kang di ko siglinda, silinda ko. Oh, anak, iahak na. Ay, nabalihin noon naghanggawa ka. Ako siglinda, dili ko silinda. Uy, naglinda ka! Linday, Nay, ano sa may problema, ani Nay? nang kahanggaway. Nagadiin ko na siya. Ha? Uy, dong nasaag ka? Ay! Ano mo na magkatultol sa inyo? Sige nun! Huwag magkatultol kung asa ang inyo. Kaya nangutan na magagtagadiin ka. Ma'am, taga-diin lending company ko, ma'am. Kolektor ko. Huwag niya ako kay maningil ko ni Linda. Magpaligoy-ligoy yung usa. Kay di ko siya si Linda. Kuanggol ka man ka ha. Okay! Hala, sir, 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 sorry kay sir. Huwag mo magkasinabot. Dili na siya si Linda, sir. Ako nang nanay. Glenda ang pangan, dili Linda. Ako mga Linda, sir. Linda, day. Di day Linda. Pagkakita. Bayad ka, ma'am. Hala, suro oras ha. Huwag nga pukaw. Kiyahak. Mag-ilis ko ka dali. Dong, nag-ilis lagi ka. Naka duty di ay? Oy, karoon mo kong sugod. Panggabi mo ko day. Hala mo pa, wala ka masulti na kuha na gabi. Ang limot ko day. Pusti kong baon na ibi. Kay gutumar ba ng gabi. Taon, duty-duty. Oy, bladi ko baon day para sima-sima na ko inikadlaw na. Sige, okay, Dong. Ay, salamat kayo, ani Linda ha. Ay, nanadyo ko ikapalit og tambal ni tatay nimo. Kay lisod, permi na lang dahon nga lagaon namo nga mo'y imno ni tatay nimo. Mas maayong yun ang kanang tambal yun. Oh, unsa man sandahon na iyang imnon di ay nay? Ay, ika na akong mga herbal nga mga tanom. Mga tanom nato dito ba dito sa may kuan katong nangaupaw na. Ano man? Ay, nahurot naglarot na ko ang dahon aron lagaon. Unya, unsaon nga magbalik-balik man ang iyang sakit. Tayo ba unsa sakit ti tatay nay? TB man tus una. Karon di naman. Unsa? Unsa man ang sakit dayron? TB yapon. Pero touchscreen na. Kakitoy tani. Recorded by X Thunder Gaming. Day, ato na ko. Oh, asong nanay ni mo? Ito ana inilakaw na. Magpalit pa tug tambal parang tatay. O ba? Na,
Ora ba tayo kwarta na? So ano ako nang gitagaan? O mao ba? May noon na. May kwarta di ka? Sa imong bulas ha. Napamotoy usa ka libo. Ako na lang gikuha akong gihatag ni nanay. Mo gikuha ang kwarta sa kongresonis para bayar ba taon to sa akong gihulman taon dito sa opisina? Away problema na. Di mo nang udagan ang imong gihuwaman ba? Unya na lang karong sildo nimo. Di ahap yan eh. Hay! Yang ni Mihana eh. Di ba masulting ko haon yung kwartas kong bulsa? Probida. May gani. Kaya na ako 50 taon para down ako sa motor. Ay, paita. Ito lang sa akong kuhaan ka. Ako'y kapiti da. Kuhang linda. Tanaw na ko usabi. Tanaw na ko noon sa linda. Masig, makita to akong gipos ka kwarta. Kuhaon sa gato niya. Probida no? Taras kusina eh. Wa to siya kay bawo sa akong gibutangan nga. Tuwas akong sapatos akong kwarta. Kuhaon ako. Ha, utok kami tatoy. Utok. Maro ka na masawa. Kay hotdog kuha yung kwarta. Ha? Ida, niya, mangayo, tagaan na tag 50 per plate. Niya hotdog kuha itong kwarta. Kaway ayo. Kita yung trabaho, tagaan 50 pesos. Magkabungo sa ito eh. Bawagin na niya ko sapatos eh. Pero bahala na. Basta, di lang makuhang linda akong kwarta. Kuyaw ng kit aning si Kumil nga para down to sa motor. Ayate. Uy. Hala. May Jessel ba ni? Asa ang kwarta ni? Asa ba kong kwarta? Kasi pinagawa sa kong kwarta. Ay, nang laba magkuko sa sapatos nimo gahapon. Unya ang usa sa akong gilabhan kay ug di niya mauga kung duha ang akong duha ka sapatos pa akong labhan. Wala kay masulod, di ba? Mao ang usara. Unya kay pagkuha nako sa medyas natagak man ang kwarta. Ha, magtago-tago dai ka kwarta dai litoy? Kisa may imong tagaan ana. Nakahatagan nga babae ana. Asa man nagbisyo na katoy? Lisa, ikaw ba? Lisa! Linda ko! Waday, Linda. Waday. Unya nga nung nagtago-tago magkakwarta sa imong sapatos. Ako duda nagi ko nimo. Namabay ka no. Tao day, uy. Pagkaroon sa imong pagkatao? Nung tago-tago magkakwarta na ako. Ha? Ano? Para down to sa motorcycle day. Motorcycle? Motor? Mukuha kong motor. Ha? O kasi pasakyo nimo ang imong motor. Ang imong uyap, imong kabit. Suway litoy. Naaraba ko'y pugakhang ha? Ugwa ko'y lingaw, tingayig na! Awa niya, ikay mabuthan ato! Suwayin niyang pangabit! Day, Linda! Mao ni akong problema, nagkumpa hinuon akong planong kuha kong motor. Kaya sige yung silos kong asawa. Suko, pinawon kuha tang motor. Maunta, makatabang na tao na namo kung malakaw mi. Kaya yung sigig, padung nito sa skina, layo kayo. Saon ng taon niya kung asawa taon, bi, tabangi ko niya, bi. Usa ibuhaton ako ani niya, bi ko no, kung kamoy pasultihon. Usa inyo ikatambag na ko, bi. Usa man, kamoy pasultihon, bi. Bam, Ate Pres, litoy. Ate Pres? Okay, ang sender ato karon adlaw. Ang atong sinder Ate Pres, si Dodong, sa to, Dro? Dodong Siloy? Siloy. Siloy? Litoy. Dodong Litoy. Ang kadis Litoy, Ate Pres, ang iyang asawa taon ka na bang abubuan sobra. Mahit anis Litoy, pero mga abubuan lagi kayang asawa. Ang mga kwarta taon nga iyang ipang safety, makita siyang asawa, kuhaon. Nya bisan gali ang kanang mga kwarta sa laom sa brief Ate Pres, di ba? Ang bulsa ng brief na amnay bulsa-bulsa, ipasok niya dito ngayon, kuutot pa siyang asawa porbida. Masakpan yun Ate Pres. Anya iyang ikuan, iyang isod sa kanang liki-liki siyang lupot. Sakpan gyapon. Sakpan gyapon. Grabiha katapusan nga iyang taguan tos medyas, iya pang gituyo nga baho kay ang medyas. Sus labhan ta siyang asawa, nakitaan ang 5,000 nga dawog motor. Sakpan gyapon, giaway siya asawa. Kinsa man ang kita tagaan mo ana. Sa idawon ng motor, kinsa man ko ang motor. Kinsa yung panggason ha? Duna gyud kay babae, imo panggason si babae. 14 lang away Ate Pres. Mao na nga problema siya siyang asawa. Saon man nako taon ako asawa nga di man taon mo tuong kay babae nga bubuan man kini unsa kung buhaton ani niya. Tabangi ko niyo Ate Pres, tabangi ko niyo bam. Unsa buhaton ako ani ako asawa. Mao niya problema Ate Pres. Para nako dong Litoy kana Basura na bangko yung kwarto, di dubluman. pasud lang nang isud lang kuan bangko sakto na kapidro do isud bangko bro. Dum lang nya itiim lang ang gamita nya ang itiim mo itago. Okay, ATM kay credit ra. Ang kadiyo tra sa Withdraw sulitso. ka. Nata sa design mo sinigwid. Inigwad withdraw nimo tagay de load ang design sa news tag 300. Kaya para indot kay ba? Withdraw na na. Withdraw na. Tawa sa imi ka Paris.
Sa noong sa matuyo ang papadlo man ko matiguang ko. Ba mo oy. Ano di masad niya ipaibaw sa iyang asawa tanan ng kwarta gulyat. Awa lang, safety to niya bam kay mo siya. Sakto sa do. Og ako pa nimo dong litoy. Sultian ni mo asawa sakto sa nimo bam. Sultian ni mo imong asawa nga na ako gipundong kwarta de ha para ni atong idaw na tong motor kay para di na tam silakaw padong iskina kay layo kun taon kay iskina taon nila. Di kay mo yung asawa nga sweldo ron ug palitang nagtrabaho. Murag kay baw siguro nya. Na may mga sideline na anak bam. Di ba? Sir, kuan. Litoy. Sir Litoy kanina ang dili ba transparent di ay ang imong kita palitang nagtrabaho ka na imong asawa dili ba nimo i-intriga or basig dili sa kamaumukon nito yung asawa. Ako sa baba ako una nga maglaing ka sa imong kaugalingon bam kay ang asawa hot doon magin bam. So sao nimo? Mao ba? Oh. Magina kurot, di mo sa niyabing nan. Sir, kung ali ka diri sa Mateo 28, versikulo 18, miduol si Jesus ug miingon kanila, ihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Ug ingon man sab sa mga pagbasa ning adlaw karon sa 26 sa Pebrero mapagbasa karon ingon nga pangayo kamo hatagan, pagtuktok kamo ablihan, pangitaw kamo makakaplag. Kanilang mao mga gibuhaton nga ang imong pagpangaliyupo na lang pagampo. O ngano man sa mo asawa nga sobra ra man sa kayo mo hikutar sa imong kita unsa may pagsabot-sabot ka mo kay mas maayo man ang unsay mga butang sa inyong magtiayon may baw siya may baw sa di ba? Mao lagi. Unya ka nang kay palitong na nagtago ka og kwarta dili man sa lalim tinuod og si Mrs. Mahibaw na adi kay gitago dito sa imong medyas dito sa pananglitan og na may uban ko nga pananglitan ko ng bonus baron gawa sa sweldo sa di ka ba ang asawa pero isip asawa mo isip magtiayo mas may maghibaw anay ka mo og imo sa plano nga mapalit ka kag motor imo sa tong ipahibaw ang asawa Kaya ko'y kwartang gitaguan wa man sa ni. Kay ingon ani mga butanga man god usahay ang asawa mo samot iyang pagduda pero dili man na gyud ingon mo ang pagduda te pres kung way nakita. No. Kung wa sa kasame hotog do na mga usa nang isulti sa in English something fishy. Kuha na simbutan. Kanang pagsabot-sabot lang mo niya dangop ta sa pag-ampo kay aron ang magtiayon kay kung babalik ta sa naandan sa ari ta sa mga kaminyoon ingon man nga mas maayo nga ang Ginoo magpatilwa sa inyong relasyon ba ingon man na para ni kasal no aron magkasinabot kamo og utunhay ang kalinaw sa inyong pagpuyo. Salamat sa pagpalagad atong tulumanon. Kung ako ang pasultihan.